SMNR Radio News Blast. Sa pikas bahin, nakadawat og dinaliang pinansyal og pagkaon nga ayuda ang kapin na 2,300 ka pamilya sa Talisay City ug minglanilya nga naapektaran sa bagyong Tino. Sa Talisay, 2,293 ka pamilya ang nakadawat og 10,000 ka pesos nga cash assistance ug napo ka kilo nga bugas isip ikaduhang batch sa relief distribution netong Biyernes, Agosto 14. Personal nga nangulo sa pagapod-apod si Cebu Governor Pamela Baricuatro, kauban ang mga opisyal sa Kapitolyo ug Talisay City. Samtang 96 ka benepisyaryo sa Barangay Tulay, Minglanilla ang nakadawat usab ug susama nga cash ug bugas nga ayuda. Gipadayon sa provincial government ang paghatag og tabang sa mga pamilya ug mag-uuma nga naapektaran sa bagyo, lakip ang veterinary assistance alang sa mga hayop ug kahayupan.